Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Kung adunay usa ka Biblia o usa ka kamatuoran, nganong adunay daghan nga mga denominasyon. Ang problema dili kay ang Dios nagsulti nga dili klaro, apan ang kasing-kasing sa tawo dili natural nga nahigugma sa kamatuoran kung kini nagpadayag sa sala og nanginahanglan sa pagsunod. Si Hesus miingon, gihigugma sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag tungod kay dautan ang ilang mga buhat. Juan 3:19. Si Pablo may pahimangno nga daghan ang dili molahutay sa maayong doktrina apan magpaminaw sa mga magtutudlo ngadto sa ilang mga kaugalingon tungod kay sila adunay katol nga mga dalunggan. Ikaduhang Timoteo 4:3-4. Gihilagway ni Isayas ang sama nga espiritu. Sultihi kami og hapsay nga mga butang. Isayas 30:10. Mao nga adunay daghang kalibog sa reliyon. Sa diha nga ang mga tao gusto og kahupayan labaw sa kombiksyon. Tradisyon labaw pa kaysa kasulatan ug sa pag-uyon labaw pa kaysa pagkamasinugtanon. Sila kanunay mangita og usa ka tawo nga mosulti kanila sa unsay gusto nilang madungog. Apan kita wala gipasagdan sa Dios nga walay pagsulay. Ang tinuod nga simbahan wala mailhi pinaagi sa pagkapopular, gidak-on, kasaysayan o ngalan sa denominasyon. Ang kasulatan nagpaila sa katawhan sa Dios nga nagtuman sa mga sugo sa Dios o sa pagtuon ni Hesus, pinadayag 14:12. Ang Isayas 8:20 naghatag og sukdanan sa balaod og sa pagkamatuod. Kung sila dili mosulti sumala ni ini nga pulong, kini tungod kay walay kahayag diha kanila. Busa ang tinuod nga pangutana dili kung kinsa ang nag-angkon nga nagsunod kang Hesus, apan kinsa ang andam nga mosunod sa tanan niyang kamatuoran. Usa sa labing klaro nga pagsulay mao ang igpapahulay. Gisulat kini sa tudlo sa Dios, ibutang sa kasing-kasing sa iyang balaod o gipanalanginan sa paglalang. Apan kini kaylap nga gibaliwala, gipatin-aw o gipulihan sa tawhanong tradisyon. Niana nga espiritu kini nagpadayag kung kita mosunod sa pulong sa Dios o sa mga sugo sa tao. Ang Dios nagtawag sa iyang katawhan gikan sa kalibog balik ngadto sa iyang pulong. Dili sa pagpahapsay sa mga butang kun dili sa mga sugo sa Dios o sa pagtuon ni Hesus. Igsoon, tin-aw ba ang imong nadungog? Naa kabay natun-an nga kamatuoran ug naa palihog i-like, mag-comment, pag-follow ug share sa uban. Mao lang kini ang atong mubo nga pamalandong karong adlaw. Kita ta sa sunod na pod nga video. Ang Dios mag-amping kanatong tanan.